So, makita na gini nyo akong bugan karon, kaswerte ba? Bugan reveal na! Maabrihan na gyud ang pink nga bugan. Padul, padul, padul. Hi everyone, or every bugan, mga pink ug bugan. So karong adlaw nga video is unexpected kaayo ni nga kanang bitong lakaw namo. Kay naaray ni kalit og message sa ako sa Facebook nga naa siya gi-offer nga kana lagi daw mag-travel. So mga dumi karong adlaw og Siargao! And I'm so excited kaya kanang bitong first time gyud nako makaanha ng lugara. Actually last year nagplano pud gyud mi nga manganha gyud diha and wala lang nadayon kay of course pandemic lagi. And then karon di ko katuo nga madayon na gyud siya. And by the way, pasensya aday ninyo akong tingog kay kanang bitong naanad mo nga nasal kay kung istorya, but today is gisipon pod gyud ko. So mo nang akong tingog karon marag grabe gyud kay kanasal and napug ko a little bit of ubo. Well, a little bit, but di rata mag-uol kay gitest man mi last day and mauto negative ra. So magkita-kita ta ninyo sa Mactan, Cebu Airport. So, ayan, nalang sa airport with Nanay Nelly. Hi, mga anak. And actually, kauban po na karon ang owner mismo sa mo ang stayan, which is ang Tres Islas Hostel sa Siargao. Ayan, Mama Marie and Sir Kiel. Hello. Kaswerte ba nga nisugot yun ko? Nga makauban sila. Ayan, sabay mi karon and we're so excited. Diba? Kaswerte ba sa Siargao? Kung matamakan. Hi! Touchdown Siargao! Finally, we're here! Ayan, finally, naabot na gyud mi sa Siargao. Hi! Oh my God, Nanay Nelly, kabisi ba? Ang bagyapong Pila naman sa order. kalaki mong mabaste diri sa Siargao. Wani nakanay sa Siargao, kailang straw, bamboo gyud. No to plastic straws. Ayan, so maudon siya ang Sea of Coconut. So, nihapit gyud mi diri ayan. Ang kalubihan. So, magpalubi na ba? Wow, ang cute kay mga bata. Like, gabaligya gid silang mga bamboo straws. Mawala kasi yung plastic dito. Yes, ayan. Para sumikat yung bamboo straw namin. Ala, oy, Tagalog ay sila diri. Oy. Mani nakanindot sa ilon. Hinumduman ako ang dulaan nga luthang. Go perfect ba? Ano, nakapalit naman no, nakapalit na ka sir no. Sige, salamat. Bye-bye. Oh my God, so we're here na gyud at Tres Islas Siargao and ang nakanindot diri is duol ra siya sa kanabitang one of the famous spot gyud diri which is the Cloud9. Like bag-o ra ginawa na agian, like duol ra gyud kay siya and ayan, we're here. Abot na gyud. Kaprisko ba sa pag-abot sa Siargao? Wa gid na hagard sa biyahe. Actually, dali ra kaayo, like murag nilingkod ra magkadali. Then Siargao na dayon, ana ra gid siya kaduol. Pero I think pag land travel, like if gikan kag mga Jensan or Davao, mao gid siguro na ang like murag hago gid siya nga biyahe. But kung ang imong tuyo gid ri para malingaw, I think ma-enjoy ra pud jud ka and ayan, relaxing kay ang place, like grabe. So na-miss na ako ang inani nga mga palibot kay nagdako po jud ra ba ko sa isla and karon na pug ko naka-feel og inani nga feeling. Wow, feeling. And ayan, gisugat mig buko juice BJ. Wow, BJ. So, ayan.
Abi na ko gatong naa ni halo nga tando ay kay nakakita medyo ko vlog nga ang ilang buko juice dire agi ginahaluan nilang tando ay and just ko magsuka-suka medyo ko nangala. So, ayan, papunta kami sa aming room. Ayan, si Ma'am Janelle, the manager. Dito sa Tres Islas Hostel. Islas. Oh, nakasud ako dito ganin. Oh my God, ka nice. Kaayo. Thank you, Ma'am Janelle. Yes. Welcome to Cloud9. Lumalaban ang abaga. Nga wainuka. Sa mukha sa wainuka, oy. With Mama Marie and Sir Kid. So we're here sa Cloud9. Oh my God, so mo doon yung area nga kung asa. Dirigid sila ga. Guster. Ayan. Sunset view. Like, di gyapon ko katuo nga. Kana bitong, naana gid ay mi sa Siargao karon. Balas. That was right. Okay. Hi. So, ana lang. Diri lang patong sa balas. Ang pink ubugan. It's dinner time! Ayan. So wala, nagtautan or gid mi sa view dito ganiha o nagpalaway ra ko sa mga laki. So hi everyone or every bukan. This is our day 2 dinhi sa Siargao and mag-island hopping mi karon. And I'm so excited kay first time lagi dinhi nga makatamak sa ilang mga isla. And excited po ko makabaw kung unsa ginaa in every island nga amo ang matamakan, 'di ba? So kaswerte ba ako agyong matunuban. We're here na kung asa mi manukad. Unsa may tawag ani diri? Saan siya nga port? Boulevard. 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 Actually dito sa akong hometown na po yung mga inaani, like na yung mga pantalan ang tawag namo. And ang nakanindot diri sa ila kay naagi white sand, isig ka kilid. Ayan, tanawon sa limpyo ilang dagat. So, we're gonna go down. Hala, musig danlog. Ako na ninaog. Ah, sige, go. Wait, mag-heels ako. Mag-heels. Staircase to heaven. Wala, di na siya maputol. Ladies and gentlemen, this is Erica, your cabin crew speaking, and also RC. so today we're going to Naked Island, Jagu and Goyam. So in 50 minutes we're about to arrive at Naked Island International Airport. So please stand by, stand by. Yeah. All right. Yes. Laban. Also 50 minutes pwede tumabot. Oh, 50 na area. Ah, sige ba. I need that heat that I won't forget. Come on, make me sweat. Jalapeno, jalapeno. So, naa na ta diri karon sa Naked Island, Siargao. And since naked man gyud ni siya nga isla, maghubo pod gyud ta karon. Kay kabalo ko, mao gyud ni ang inyong ginahulat, ang Bugan reveal. So, makita na gyud ninyo akong bugan karon, kaswerte ba? In 3, 2, 1, Bugan reveal na. Maabrihan na cute ang pink nga bugan. Padul. Kaswerte ba ninyo kung inyo pong makitaan? Hayahay ra po kayo mo kung makakita kid mo, 'di ba? Kabalo siya kung ano yung ginahulat, pero wala mo yung hulat doon.
kay wala gid may nakit-an. So mao to, gi-enjoy ra ginamo ang moment diri karon nga kung asa kami ra gyud, wag kaidag ang tao. Thank you kay Erica, EY. aka EY. So, way back 2009, ang pangalan nito ay Pansukyan. Pansukyan Island. Yes. Because- Actually, nagtuo ko nga sandbar siya, pero di ay pagabot ko diri is island gyud ay siya. Like di siya Island mawala lang na even area. high tide, no, True. di ba? Before, madam, na mawala siya, madam. So, low tide, makita siya. If high tide, mawala siya. Pero karon, so, nag-change ang weather, niya kusagan current, mo na ning Nice, nagpunok ang mga sand. Award. Alright. Di ba? Like maglahi po ang shape kasi silang island diri. True. Depende daw sa panahon, sa hangin, o sa balwed. Dito ta, madam, niya ay po nato ma-discover na little naked over Asa. Kato, madam. Mao to siya. Kung low tide, magiging Makita mo- sandbar siya. True na area Kung siyang naman. tinuray nga sandbar sa. Oh, nice. So like solo kay namo ron, and not totally solo, but lahi ra gyud pagka ng normal days mo gud diri is puno gyud daw kay ni siya nga island. Unlike karon nga pandemic, of course, limited ang mga tao and kami jud ang naa din karon. Wow. Ayan, next stop is Daco Island. Daco Island. Ayan. Nganong Tres Isla siya? Why is it Transislas? Tres Islas katungod ang famous na island hopping diri kay Three Islands siya ang Daco, Naked ug ang Guyam. Guyam. So, ang last na to ato is Guyam. Yes. Hello, and now we're here at Daco. And diri agid gasta pag mangaon, like very Yes, good, for no, lunch. sa Daco gyud. Okay. Organized travel and tours at Tres Islas. Yes, Tres Islas. Sa affordable rates. Ang naka-perfect gyud no is ang inyong pangalan gyud mismo is Tres Yeah. Islas gyud. So ayan, nag-set up daw sila dito sa moang food. So ato ang tan-awon. Mao ni siya nga area. So yung expression there is area. Like every istorya nila na agi area. Area. Hot doon ko na jure Ka perfect ba? Sama ni Randall. Yes. Ang tawag po dito, madam, is ganga. From Siargao nun. Ganga. Ganga. So if you're not comfortable with your hands, just use Yes. Hindi mo gusto magkinamot pag tiniiyan. Kung dili ka gusto magkinamot pag tiniil by Randolph Erma. So ayan, proceed namin sa Guyam Island, ang last isla. Grabe, Diyos ko, daawar ko ang bathrobe like na bungkag yun sa kabusog. Ginoo ko. This is our last stop, the Guyam Island. So, ang hawad daw diri ay is ang ilang mango graham shake. So, itry na ito karon kung nabagyo mangga. Wow. Nya ilang burger po, di ba daw? So, kaswerte ba nga matilawan na to? Guyon's burger. Giyo nila no, para marag-yum. Gid siya. Ayan, bisag giubo laban ra kausaran ni. Wow, ito matigbak kausara po. The area. O bitaw no. Yummy, yummy, yum. Oh my God, ang sun. Nakaset yun siya sa kuna.